Ang next naman namang nagcha-challenge si Janhel Ternal. Yun. Sabi naman sa par, ang una nga iya pagpipilian, yadi na. Janhel Ternal, si Ma'am Jean Carla Pitalbo Prambiri. Tropahin par. Kaya naka-highlights. Tropahin. Tropa. Tropa. Ang next na picture, si Ma'am Marilis Kibal. Jojoain to tropahin pa. Wala siya para sambal ko kaya naka-highlights. Tropahan ko kaya para may sangay na balito. Tropa mo. Pwede mangyari. Matropa ka par. Ang ikatulo natin par, si Mami Yun, sir. Yunsire. From Katarman. Uy, Ma'am Yunsire from Katarman par. Jojoain to tropahin. Tropa par. Tropa. Kaya na ano par na makitropa mo? Tropa par kay... Ngarang kasi par. Korean. Tropa. Sa tropa. Tropahan. Isang kaya. Mas Ma'am Kelly. Isang kaya kasi ang tropa. Matropa. Ang next natin na picture, si Ma'am Norilyn. Uy! Mamorilin from Las Navas. Uy, sa mga taga Las Navas. Las Navas. Par. Jojoain para potropahin. Lagi na rayo ah. Jojoain pa. O kakamrahin. Tropahan. Tropa na naman. Para niya tropa na babae sa Las Navas. Uy, paruray manano. Dami na kasi mga tropa sa Las Navas nakalaki. Kala na naman. Mananuray paksem na babati. Par. Ibagay. Iba ka para Kalaga naman. Kaabot sa mga mapatagok ka. Aya di, Yadi, ang mga kasigurado. si Ma'am Ria Bantilo par. Ini, Di pa ngayon totoo nga ni Jojoain na tropahin. patay ka. Par. Pwede. Yan, yan at inuhula. Pwede maging tropa. Par, tropa. Tropa na liwan. Kaping. Kasi kung pwede. Kayo kasi nagpaka-block. Nadirikat parjuan. Naka-spaghetti naman. Spaghetti. Par, tropa par. Kaya nakaping. Kasi pagambang lang. Tropahin balitaw. Alaw nino. Alaw nino. Alaw nino. Pinakabultan-bultan ka. Wow. Adi para dia. Sige. Next! Aya di para. Ora-ora man to. Si Ma'am Giselle Jean Paredes Singson. Man to. From San Jose. Man to. Oo. Pwede par. Oo pa yung background. Itong parang Di mo pa nga jowaon o tropahan. Par, jojoa. Pwede. Ay! Jowa yung par. Lamang par, nakalamang nila Yan siya. parang kinalamang niya si Ang background, kalubian. Ang kasi di ba? Jojoain. Ma'am, jojoain Jojoain. tayo. Wala pala kasi green and green na. Yan. Si Dark. Ma'am, jojoain. Woo! Jojoain! Next! Ay! Ay, di par. To, di mo nga nila nga jowain. Teka man. Si Ma'am Janisa Digia Balubal. Yung! Ma'am Banisa. Balubal. Ma'am Janisa par. Jojoain tatropahin. Par tropa. Uy, Tropa. May par connection sa tropa. Pagka-tropa. ayun. Nakakabat ko. Tutropahan mo. Tropa. Tropa daw ma'am. Tropa, ma'am. Makitropa talaga. Tropang itim. Ayun. Ay, di par. Ini. Si ma'am. Ora-ora pa rin. Alexa. Di ka pa hindi din mabighati. Si Ma'am Alexa Pinida. Uy! Alapag. Tagapalapag, mga tagapalapag talaga. Patay ka mong Par, tropa pa rin. Ah! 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 Tropa par. Boto ko. Tropa par. Trupam. Tropo. Kay, ikaw pa para sa babae nga may tropa. Bagay. Or tropa ka may babae. Basta to tropahan. Wait. Tropa
kahit pabalik sa alangan. Tropa. Basta. Tropa. Tropa. Mas mo pa yung magkamayang tropa nga babae kaysa sa magkamayang tropang itim. Tropa. Aya di para ora-ora Yun. to bangan de guli makto ni Annabelle ka natin. Jadi par. Jadi si Ate Chirilyn Sales ini par. Min siya tubag unga parigo. Tapar na yun. Hindi mo alas ata. Kaya ano par? Para palat parigo. Diyan pwede. No match. No match. Namo par? Totropahon. Ay, match Para pa. palat parigo. Tata. Mas ma'am kay naghihino na kapag parigo. Para palat parigo. Totropahon mga. Totropahon pala ikaw. Tropa. Tropa. Uli na, may nakamtip. Kapag po profile siya nakaparin. Solid tropa. Ate adi par. Next. Ayun na. Si Ma'am Dian Plana. Wala. Min siya pa rito nag-comment na century. Par, tropa ko. Nadirap na may tabi. Complete mo. Tropa pa. Tropa. Tropa kahit ma'am. Nadira kasi mo yun. May ka naman kasi century. Tropa. Tropa ma'am. Tropa. Ito adi para di. Next. Bangin lugod. Hindi kilala ko yung par. Si Ma'am Ninya Labin. Yun. Sir. Min siya tulis to sumayaw. Kilala ko. Tropahin paro jujuwain. Jojowain rin par. Yun. Dancer kasi yung par, kaya gusto yung sumayaw. Kaya tawag sa kuhan. Kaya TikTok. Pwes sumayaw. Jojowain par. Hindi niya labis. Idol ko sa mga dancer. Jojowain par. Jowa ka ma'am. Next. Next. Si Ma'am. Si Ma'am Mary Joy Lamira Monticalvo. Oy, adi par. Ini. Person, yung micro. Par, jojowain o Okay sa tropa. ito. Posible. Yan. Pwede. Tropa. Uy. Tropa kay malang kupay kan sa niya make up. Para kahusay. Mga ni mahusay. Tropa. Tropa kay ma'am. Tropa daw. Kaangay ni. Tropa. Kaangay ni parang ka may buhok. Tropa. Tropa. Okay, tropa lang ma'am. Next. Si Ma'am Abigail Boson. Ini pa. Jojowain ko tropahin. Totoo para kay kahusay. Mas may tuloy kasi pa siya. Close friend ko yun sa nakakal. So, duwain mo naman pa. So, tropahin ko. Tropahin siya para sa kay. Ma'am. Tropahin. Tropa daw. Pala. Tropa na classmate. Next. Aw yadi. May siya patok insusod sa na. Si Ma'am Judy Ann Gulas. Para ko. Jujuwain ko tropa yung pan. Tropa liwat. Ha? Tropa. Kasi damak tropa. Tropa kahit ma'am. Wala nga eh. Tropa. Tropa daw, Ma'am. Tropa kahit ma'am. Next. Aw! Yadi. Ini. Ura-ura para magtropa ka pa siya. Si Ma'am Rizalyn Eneria. Jojowain, trotropahin para. Jujuan. Mau nga basta mong magbusay largula yung Sa jujuan, Wala na kayo na, no? wala na sa namin. Kaya na. Basta jujuan. nang jojowain. Jojowain, mananaw maumahan. Next. Yadi. Amlay ka. Si Ma'am Laika Kilikol. Para tropa. Tropahin. Ma'am Laika. Tropahin. Saan kayo siya sa namin? Tropa. Tropa ka, ma'am. Teka, Ma'am. Next. Si Ma'am Tin Galanta. Par, jojowain to tropahin. Jojowain pa. Uy! Taas kasi di ba? Ano? Taas sa mga taas. Man.
ka mga Tight. para sa ato. Pwede. Talaga na par. Jujuan. Uy! Gusto ah. Next. Uy, Si Giselle Picayo Istosan Lapinig Northern Samar. Jojowain ko tropahin. Tropa. Sarap ko magka-tropa Tagalapin. Uy. Sila ko mga kalag. Totropahan. ano ka? Jadi, si Ma'am Julie Mika Burak Piris. Lalo ko sa araw. Laba, no? Jojowain Si ko Maymay? tropahin. Si Maymay. Ito may di ba? Tropa kayo Maymay. Tropa daw. Tropa. Ay, tropa. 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 Next. Next. Si Ma'am Abigail Lagaras Toyko. Yun. Jujuwain para tropahin. Pwede pa ng buhok. Okay, no? Iba niya pagka-highlights. Highlight. Kasi naka-highlights. Highlights man. Kalamang. Jujuwain. Uy! Jujuwain. Sana all. Next, jujuwain ka. Si Ma'am Joyce Ann Galarosa Sanbiri. Uy, Par jujuwain ito tropahin. Par ko pa siyang iya body system. Par. Naman ka. Ako ka mo. Diba? Ano sa bugang mo? ano ah, isa sa jujuwain. Pwede siya tropahon. Ha? Tropahon ko. Si Ma'am. Tropa par. Malampo pa niya nagkaupad tropa. Damo kasi na may na kasi ni Kuwan. May jowa. Pagkalaw ko lang sa tropa. Tropa kit lang tropa. Tropa. Tropa, Ma'am. Next, Uy, si Ma'am Alisami Yamata Timkam. Birilat din di ba? Nagkapiring mga siya par. taga-Korean sila. Ma'am. Kupay sa iya is may. Malang birilat para single sa pagkaloy. Ikaw mo sa iliwan. Oo nga. Tropa. Tropa kit lang. Tropa lang. Tropa lang ma'am. Tropa kit. Tropa daw, Oo Ma'am. pa. Tropa tayo ma'am. Hindi ba juwa ko ikaw. Next. Next, but not the least. Ayan Last di. na yan ang to. Yadi paro. Sa birilat in siya. Si Ma'am Jamaica Kirol Sanbiri Pargeo Sayin. Musay lang. Mausay lang na yan. Diri good geo sayin. Musay. Makaraod na ganito. Ay, sige musay kasi Ma'am Miri na. Par jojowain trotropahin si Ma'am Jamaica Anbiri. Oh, Beanie Beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Para malang Parang man, Kuwan. kakasilid. Malat nagsisibin isip ka pa. Pwede. Pwede lang. Pwede lang. Dili pwede mga... Par. Naro par. Mapar. Idol ko yun. Idol ko yun. Mga nakitsusukan sa iba. Jojoa ko, jojoa ko. Jojoa ko ngayon pa. Jojoa ko, jojoa ko. Jojoa ko ngayon pa. Jojowa. Pero wala man kasi nila pag-asa. Pero jojoa ko. Pero paring-try ka na. Wala ka lasi. Ma'am J. Keron. Ma'am Jojowa. Jujuwain ka raw, Ma'am. Ay na... So, mga na ito mga para nag-challenge. Salamat. Salamat. Kunta na Gidjoy Cam. Gidjoy Cam. Gidjoy Cam. Bisang kong boring. And salamat sa mga gin-mention. And sa mga tinuyang. Salamat. Thank you very much. Relax. Ako pa nara sa emosyon. Yan. Talaga this. Vibes lang. Sige, mga par, salamat. Kuntang sunod liwat. Naliwat ka video. Salamat mga par. Inay ka perbi mga par. Bye! Easy.